Maayong adlaw singutan diha mga lumon. So karon na ami diri sa Manakan, Davao Occidental. So madto mi nami adto na overlooking mga lumon. Maklaro ang mga view sa dagat diri ah. So shout out sa ato ang tour guide Silso Sadun. So, kaning pagbaktas-baktas na ko mga lumon, dili lang ingon na para ma-share na ko sa inyo ang overlooking diri kung di para pod na magpasingot ta. Kaya importante jud ni sa tuang lawas ba. Isa pa, naengganyo jud ko mga lumon na musakta Naatay dito sa nagihan diri taas na kay kabayo. matod pa sa ko ang kaubanan. Ang Little Boracay daw ang ato ang makita. Inig-abot na to dito sa taas. So, kaya mauman jud na ang ato ang tuyo diri. Hala, agwanta ang baktas pa subida. Tama pud di mga lumon pasingot ba. Na diri ang nindot na nature sa bukid. So medyo habog-habog na ang ato ang naabtan mga lumon kay gikan diri makita naman nato ang dagat. Wah! Kanindot sa talanawon diri sa Manakan, Davao Occidental. Murag layo-layo na jud tag nabaktas mga lumon kay kandiri maklaro naman ang mga bukid ug ang dagat. Wow! Pagkanindot sa talanawon, Pikas din, doon siya na din. risko kayo ang hangin. Layo kay sa polusyon. Ayaw sa stress ba ng mga kuwan may tao? Katang sip-sip. Kaya ba, Pikas? Doon siya na. So mao na ni mga lumon ang pinakalayo na naabot namo diri sa bukid sa Manakan, Davao Occidental. Grabe kabasa sa mo ang likod og singot mga lumon pero okay ra. Basta makasir lang ko sa inyo og nindot na mga talanawon ba. Isa pa mga lumon, kalipay po jud na ako na makakita og mga ingon ani talanawon. Maunang ni agwanta jud ko og saka diri So hanto diri na ako ang video mga lumon ang kanunay. Bye bye.